Challenge lagi nako ni sa tanan nangangkon sa tanan nagclaim nga kuno Katoliko ang gitukod ni Hesukristo. Kung si Hesukristo ang nagtukod, siya gayod ang maghatag og ngalan. Ngani ang mga apostolis wala maghatag og ngalan kay wala man si Kristo maghatag og ngalan. Karon kay inyo manggiklim nga Katoliko kuno ang gitukod ni Kristo. Asa nag-ingon si Kristo? Asa nag-ingon ang Biblia? Asa nag-ingon ang mga apostolis nga Katoliko ang gitukod ni Kristo? Ayaw mi patuuhaan ang inyong pagtulunan nga apostolic succession. Wala gani makahatag og ngalan ang mga apostolis. Naay pa-challenge ang ato ang mga higala nga mga sulpot niya pagkahuman ng ilang pa-challenge kay mabasa letra por letra. Again, walay pagtulon ng mga apostoles ug ang atong Ginoong Jesucristo nga kung di mabasa dili tinuod. Ngano man kay again kanang sola scriptura nga teaching dili na iya sa Ginoong Jesucristo kung dili iya na ni Martin Luther. Man-made teaching kana. So ang estilo sa atong higala nga para pagpanglingla sa gitawag og mga tao, ihang ipakaon ang ilahang teaching sa atoa. Ang sola scriptura nga ilahang gituuhan o ilahang doktrina, ilang ipakaon sa mga Katoliko nga dili doktrina nato ang sola scriptura. Mabitaw kitang mga Katoliko na magbase tag Biblia, basta ang iyang esensya nakasulat sa balang kasulatan, walay problema. Pero ang problema aning atong mga higala nga mga dili Katoliko kay para makalusot sila sa ilang mga argumento, mangita nagletra por letra sama ining video nga ato ang gireaksyonan karon. So ang question niya, asa ko no mabasa nga gihinganlan ni Kristo ang iyang iglesia? Even gani daw ang mga apostoles, wala daw kuno tawag ining nagngalan. But actually, sa panahon bon magod sa Ginoong Jesucristo sa mga apostol, dili magod problema. Dili problema nila nga ang ilang pundok maulang ang bugtong Christian Church at the time. Mao ang bugtong Catholic Church at the time. So dili problema sa ilaha ang pagngalan. Og dili sa problema sa ilaha kani adto nga tawag ining naay mag-angkon-angkon ngano man kay kabalo man sila. Nabuhi pa man ang tawag ining mga apostol. So buti pasabot ang pulo nga asa mabasa gingan na Ginoong Jesucristo ang iyang iglesia usa na ka desperadong gitawag og pangutana. Number 2 points nato mga sir ug mga ma'am. Kita mga Katoliko, even ang simbahang Katolika, nagtudlo, pag maghatag na og teaching, nagabase na sa balang kasulatan ang iyang esensya sa iyahang gitawag og teaching. So ang teaching simbahang Katoliko nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ni ang marka sa matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Pero ang question is about Catholic Church lang man. So asa man daw kuno na actually sa pulong ni Kristo. Ato ang masabtan nga ang katuyuan ni Ginoong Jesucristo Katolika ang iyang simbahan. Number 1, sa second point nato mga sir. Number 1, kato paingon niya ba nga even the gates of hell shall not prevail against it. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili gayud makabuntog niini. Kasi may bot pasabot niya na nga ang iyang iglesia dili mawala. So diha mo pasok ang Catholic in time. So kining maong gitawag og simbahan na malukpanon kini sa tanang panahon gikan pa sa pagsugod ni adtong tuig 33. Number 2, ang objective ni Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 19. Panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua silang akong mga tinun-an. So ang gusto niya ang iyang simbahan malukpanon sa tibuok kalibutan. So therefore, ang iyang objective Katoliko. So sa first 1,500 years or before pa niabot ang 1869 and 1870, ang term nga Catholic usa ka nakamarka lang sa simbahang Katolika o sa simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Gihimo lang siyang official name pinaagi sa mga obispo ug mga Santo Papa. Tungod kay daghan na kay mga squatter sama ining ato ang gireaksyonan karon. Question, naabay katungod ang mga obispo? Naabay katungod ang tawag ining mga Santo Papa nga magngalan ni ana bisan gani ang mga apostol? Wala sila tawag ining magngalan. Actually naasa lay katungod. Nganong man kay ang mga apostol o si San Pedro nga atong makita karon nga panahon mao nang mga obispo ug ang Santo Papa.
Ngano man kay ang Santo Papa, mao man ang successor na San Pedro, ang mga obispo mao man ang successor sa gitawag og mga apostol. So ang ilang gahom, ang ilang otoridad na gihatag ni Kristo dito sa unang mga apostol nagpadayon kana until now. O klaro ang giingon na ganung sa Kristo, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. Nakaproduce manggani og Biblia, how much more sa tawag ining pangalan? Di ba? Ba't ba ito nakaproduce og Biblia kay gigamit niya iyang otoridad? Nga ingon siya, kining libruha, tawagong Biblia. Kining libruha nga composed of Old and New Testament, atong tuuhan nga sinulat nga pulong sa Dios. How much more ang pagngalan sa iyang iglesia? Di ba? Oh. So, ginganlan, gi-official ang maong gitawag og name ni adtong 1869 1870. And at the same time, dili na mo pay paggamit ana nga ngalan or marka, kundi gigamit na from the 1st century AD pa. Kay ang pinaka-old, ang pinaka-karaan nga kredo nga gina-recite na I believe in one holy Catholic and Apostolic Church, gikan pa sa unang siglo, mao nang Apostles' Creed. Mao na, so diha nagsugod. So sa ila kaniadto, dili problema ang ngalan sa iglesia kay isa lang man ang Christian Church, di man pareha karon nga naisa ka matuod na Christian Church na apay mga piki nga not less than 45,000 Christian denomination. So man ang kinahanglan gyud na agoy ngalan ang iglesia. O kanang ngalan na wa nag-iimbento sa 1870 kung dili ginagamit na nga marka sa iglesia Katolika from the 1st century AD pa. Unlike sa kini nga tong mga higala nga mga dili Katoliko, tanawan ng ilang ipangrehistro nga mga pundok, di ba? Bag-ora nila giimbento bisag dili pangalan, himo nilang pangan. Diyan lang iparehistro. So, yun. So, at least natubag na to ang tawag ini nga pangutana. And again, ayaw mi pakanayan ninyong teaching kanang inyong teaching ba nga sola scriptura kay dili namo doktrina kanang sola scriptura. Kanang sola scriptura manggod na manggod na hilo. Makahilo manggod na og makamatay sa gitawag og kalag nang di mi mukaon. Mao nang among itubag, tubagon namo ang question pinasubay sa teaching sa simbahang Katoliko. Unta nasabtan sa itong mga igsoong mga Katoliko ang ato ang puntos og ato ang kanunilikayan kining maong mga pagpamakak sa itong mga higala nga mga dili Katoliko kay sigurado gyud ta ang atong kalag maimpyerno. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.